Hey, what up guys? This is si Jed Bermudez and welcome to the Modern Hustler. So today, natos balingasag. You know the drill. Let's go! Brrr! 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖에 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야. So aside sa bulak og chocolate, unsa pay gusto nimo madawatan karong Valentine's? Yeah, boy. Wala mo po ikuan sa ay materials and not that kind of person. Pero kung kuan, pwede na date lang good from street food or something na mauban ako ang akong ma-date kung galing ko na. So dili kag pamili. Hindi ko pawili. No tanan. Dawat ra ka. Dawat na ko kasi na. Okay, so aside sa chocolate og flowers, unsa pa imong gusto madawatan karong Valentine's? Bugas. Bugas? Nganong bugas? Kaya wala yung bugas. Unsa yung maingon sa managuyab nga wala abdi og Valentine's? Gaba yun yung pag-uyap-uyap ko. Gaba, ano mga managuyab? Wala pa yung saktong tao para sa ako. Di magdali ba, di magul ba? Ito magdali. Please, sarapakaray. Unsa yung may istorya sa mga manag-uyab nga wala abdi og Valentine's? Congrats. Congrats. Anong congrats mo? Wala lang. Kaya wala sila nagkuhan. Dayon. Nakayab garan. Wala. Aside sa chocolate ug bulak, unsa imong gusto nga madawatan karong Valentine's? Good grades, uy. Unsa imong may istorya sa manag-uyab karon nga wala nagtag Valentine's? Good luck na lang sila future. Dapat. Dito kay. Abi ay naptan ay naginap na ako hindi ko yung karon ko. So, naptan ni Valentine. Sana Aside sa bulak og chocolate, unsa pa imong ganahan madawatan karong Valentine's? Yes. Wala. Wala magi-partner no. Saan ba? Lagi pa yung hatag. Letter. Letters? Anong letters man? Ano man siya, traditional, parang ano siya ba? Sa una, murag mas warm niya ha. Tinuod si Sir iyang kuan. Mas effort ang letters ba? Yes. Aside sa bulak og chocolate, unsa pay gusto nimo madawatan karong Valentine's? Mga school supplies, cellphones, nanglanom sa eskwelahan. Cellphones, dagana gud. Unsa yung may istorya sa managuyab karon nga wala gyaptig Valentine's? Kaya na ba pinro ako? Kala ko ikaw ay akin Totoo sa aking paningin. Ay, victim. Kuan kanang wala kanang dili sila meant to be. So dili mo minto sa mga ex nimo. Kanas alang walas nagbulag. December. Nakaluoy. Car. Unsa imong maingon sa manag-uyab nga wala naabtan og Valentine's? Sila daan kay maka-experience sa true love. 3. Aside sa bulak og chocolate, unsa pa mas nice ihatag sa babae karon Valentine's? Teddy bear. Di ba? Yaod. Ano man? Para na sa kapuson. Ayun, ikaw na eh. Wala may ako agad. So sad. Gakos-gakosan na yung makadal agad. Gakuson ang nakakungkan. Yung Magalingon. ayay. Self-love dun sa lugar ka.
Love sa takaran kay. Pumunta ka kita Gwan. Loyal. Malas ha? Sakitan mong gyapon ta. Oh. So, unsay mo istorya sa managuyab nga wala abtig Valentine's? Good luck nang sa ila. Far down tryna fuck you, baby. So, aside sa flowers ug chocolate, unsa pay gusto madawatan karong Valentine's? Kuan. Time lang ako mag-agni, magbanod sa mga. Sana all. Ora, balag wala siya mahatag sa ako basta nasa time ko. 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리 So, unsay may istorya nimo sa managuyab nga wala abtig Valentine's? Sa katong mga nag-uyab nga wala active Valentine's ay magkabalaka kay. Dagan pa kayo mga lalaki, dagan pa kayo mga babae nga nagulat sa inyo. Better pa sa iya. O kung ako sa inyo, kung gibulagan mo padayon lang gyapon like chill. Ana, ginagmay, inom, ligo. Ano lang, enjoy, happy. Ay nagka-stress. Dahil, kay guwapa ta. Di mag-uolo ka? Dili mag-uul kay. Di ma-pressure, di ba pa? Dili ma-pressure kay guwapa. Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Buk doon sa mga kuan. Ero. So, aside sa flowers ug chocolate, unsa pay nice iregalo sa babae karong Valentine's? Kwan, teddy bear or dakan maklase regalo sa bay. Depende na siya kung na maguban mo or tabli mo kung asang padulong. Happy lang lugar. Happy lang. Magdagdag lang, okay lang. Sabi mo na may uban bahay nga dili lang di mo kontentuhan na bay. Di siya mo dawat. O ginana. Nga, about sa Na gusto siya madawatan, balangita ginana lugar. di Ay, materialistic uban babae. di pakutanaw nimo kung siyang gusto or kung siyang gusto nga mga butang or basta. So, teddy bear lugar. Teddy bear or dahan ang klase. Good, depende lang lagi na sa imo kung sa imo hatag. Pero para sa ako, okay sa ako mag-uban lang mid o mag-uban daw magatuloy sa lugar nga kanang Malipay ng duha. oh, komportable mid then happy mid. Unsay may istorya sa managuyab nga wa abtig Valentine's? I hope nga lunglim mo sa tanan na nag-uyab. Disney mo ko yuyum. 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너희들로 조금만 더 누워있길 바래 조금만 이제는 어디까지 보다 잤지 여기서부터 다시 보면 되겠지 난 틀어놓을 테니까 이 영화를 넌 봄에 먹을 맥주 한 캔과 과자를 사